Biyahe na na si Kimi. Bali na sa ako, Kardong. Unsa man gyud, dili na nimo buhian ako ang bana, ipatulpo di ka. Wala ko labot kung ipatulfo ko nimo ang ako. Ang gusto na ko bawiin si Kardong. Nganong kuhaon man gyud na nimo si Kardong? Unsa man ni katol na na imong lusong? Dili ko musugot na masolo ni Kimi si Kardong. Gusto na ko bawion si Kardong sa kamot ni Kimi. Bahalag magkalalis mi. Gusto lang jud na ko bawion si Kardong. Gimingon na jud ko sa iya haba. Pila na kaadlaw wala jud siya ning adto. Unya, iya lang bawion ni Kimi si Kardong. Nalapag ba yung problema ni John? Dili. Dysmenorrhea, toothache, o migraine. Kardong? Kardong! Anji, Kardong, dili na ko madawat na mawala ka. lagun sa makadri aje basig makitaan ka ni Kimi. Wala ko labot ni Kimi, Kardong, ikaw ako ang tuyo dirian na gusto na ako mobalik ka sa kuha. Di ba na naman ti ka Ji, nga si Kimi ang ako ang gipili kay tungod ni Turok ang ako ang gitanom nga lakatan sa iya ha. Dili ba gihapon nimo na masabtan? Wala ko labot og nabuntis nimo si Kimi ang ako ang gimahal ti ka, Kardong, gusto na ako mobalik na ka sa kuha. Nakasabot ko sa imuhang gibati, Ji. Unta masabtan sad ko nimo nganong si Kimi ang ako ang gipili tungod ako ang amahan sa iyahang gisabak. Wala ko labot kung ikaw ang amahan sa gisabak ni Kimi, Kardong. Ang importante na makauban ti ka, biyahe na na si Kimi, Kardong. Dili na ko na mabuhat kay Kimi, Ji. Tungod ako ang amahan sa gisabak ni Kimi. Hinaya na imong boses, Ji, kay basig padunggan ka ni Kimi. Wala ko'y pakialam sa iya, Kardong. Balik na sa kuha ba? Di ba laban ko nimo? Oo, Ji, love man ti ka, Ji. Pero unsaon ta man, Ji, nga nahitabo naman ni karon, Ji, nga naburos naman in taon nako si Kimi, Ji. Unsaon man ang taon nako ni karon? Wala ko labot kung naburos nimo si Kimi. Gusto na ko na mobalik na ka sa kuha, Kardong. Gimingaw na ko sa imuhang sunoy. Dili na ko na mabuhat, Ji. Tungod ako ang amahan sa gisabak ni Kimi. Wala ko labot lagi, anak, Kardong. Kung ikaw ang amahan sa gisabak ni Kimi, gusto na ko mobalik na ka kay gimingaw na ko sa imuha. Unsaon man nato ni karon? Perting luya sa bataw ako ang biyaan. Kaya mo na niya buhion, Kardong. Biskag biyaan mo siya. Pasensya kaayo, Ji. Dili jud na ko mabuhat, Ji. Maluoy in taon ko sa gisabak ni Kimi. Si Kimi akong gipili. Nganong si Kimi mang gyud imong gipili? Unyag mo buros ning imuhang gitanom sa ako ah. Unsaon na lang ko? Ayo kabalaka. Wala kay angay kabalaka ana, Ji, kay wala pa man ning turok na ako ang gitanom sa imuha nga. Unyag mo turok gani no. Ug mabuhi manggaling na nga ako ang gitanom sa imuha, Ji. Panagutan ra gihapon ako na. Nganong dili mang gyud ka mo dool sa ako ah, Kardong? Nganong dito mang gyud ka kay Kimi? Mao gani no nga naburos na ko si Kimi, unsaon man ako na? Dili ka kasabot ana. Unyag mo buros gani pud ning ako ah. Mao nay gidangat karon nga maglibog na jud ko. Wano kasabot unsa ako ang buhaton ani. Balik na lagi sa ako ah, Kardong. Ug baburos manggaling ka. Duha mo ni Kimi buros. Unsaon man ning taon na ako ni? Nga ako ra man unta isa. Ay pag-ingon na idungan minimong duha. Dili pud na mahitabo na, Ji. Pasensya kaayo, Ji, si Kimi gid ang akong gipili. Dili na ko makaya nga talikdan na lang nako ang ako ang obligasyon sa iya ha. So dili day ko nimo love kay talikdan man day ko nimo. Love man ti ka, Ji. Pero watay mahimo ani nga inaani nga panghitabo nga si Kimi intaw nabuntis naman. Kardong, nahuman na nimo bunot ako ang lubi kay maggata na ta. Kardong, tara na ba? Anji! Anong gibira-bira man na nimo akong bana? Unsay bana, dili nimo siya matawag bana kay dili pa man mo kasal. Og isa pa igo ra kaniya gibuntis pero ako iyang gigugma. Oo, ikaw yan ang gigugma pero gibuntis man ko niya. Ang binabe! Ang bina! Ako amin eh! Akong ilogon si Kardong kay gusto na ako mobalik na siya sa ako ah. Sa kuha na siya kay giburos ko niya! Pagulabot kung naburos na ka basta ako na si Kardong ilogon ako. Ah! Si Kimi akong gipili. Sa iya ka mo adto. Dili na ko makaya nga biyaan ako si Kimi kay ako ang amahan sa iyahang gisabak. Oh, kadungog ka day? Kadungog man ka. Gihawa na diri. Hawa na. Pasensya kaayo, Ji. Sorry kaayo. Pasensya kaayo nga wa jud ko'y mahimo ani, no choice jud ko. Kardong, dili ko mabuhi og mawala ka sa kuha. Unsa? Dili ka mabuhi og wala siya. Nganay dako man gani ka nga wala siya sa imong tugkaran. Kardong, biyahe na na si Kimi. Balik na sa kuha, Kardong. Balik na. Unsa man gyud dili na nimo buhian.